So, maayong gabi mga kaswartres, no? Again, welcome po sa ating tuwang channel. Okay? So, karon to nata karon sa tuwang FB page, no? Same niya po name sa tuwang channel, no? Para i-congrats ang atong gihatag na combinations, no? Sa STL and 3D mga kaswartres. Okay? So, by the way, wala pa naka-follow sa tong page, no? Please follow my page, mga kaswartres, no? By diri sa tanang hatag og hearing mga kaswartres. Okay? So, atong i-congrats mga kaswartres ang ato ang gihatag no, pahabol na 746 nag-target na sa Misamis Oriental no. So taga yung Misamis no congratulations sa taga Osamis no. And ato ang 793 no kaswartres no sa Lapu-Lapu City. Okay? So congratulations sa mga nakadaog no mga kaswartres, and then ito po yung resulta kaswartres no karong adlaw. Okay? 2 p.m. 097, 5 p.m. 291 and 360. Kung naka-remember mo mga kaswartres kining 360 ato sa ning gihatag na pamintin or pahabol no. So muna siya mga kaswartres kauban ni sa tuwang nadag-an na 863. So muna siya mga kaswartres no. Ato ning 2 days ago siya. Okay? Ato ning gihatag no pag February 25 no. 603 ug 863 kaswartres no. So ang 863 ato ning na on the spot no sa 5 p.m. daog tani, and ang kauban niya na 603 mga kaswartres is karon pa ning lusot no. So 2 days na nilabay. So anyway mga kaswartres, again congrats mga kaswartres no sa tuwang hearing combinations, and be Mayong updated mga gabi, no? kaswartres no Kasi maghatag na punta ug sa mga nagmanta din, bago no? Mayong mga gabi, mga kaswartres. Okay? kaswartes. So again, congrats, and hopefully no makadaog na sa mga kaswartres.